May buntag ming udto hapon, mayong gabi sa tibok kalibutan. Sanglit kanetong broadcast lumalabay man sa gamhanan sa internet. Karon nga kahaponon mga igsoon, atong hatagag pagtagad mga igsoon, no? Kaning Marcos 12 versikulo 30 ug 31, no? Kani siya mga igsoon nagkiskot kini sa balaod, no? Sumala sa ubang mga preachers mga igsoon, ang balaod, ang 10 commandments na wala na kay gipulihan og duha, no? So kana mga igsoon atong tukion karon sa pipila ka mga minuto mga igsoon, no? Kung tinuod ba gyud ang ilang akusasyon mahitungod sa balaod sa Ginoo, naghihimo na lang og duha ug ang napulo wala na. Kana siya mga igsoon, no? Atong mabantayan, no? Kung dili na magtuki sa balaan nga kasulatan, posible usab kita, no? Dili makahibalo ini kung unsa gyud ni katinuod. Kay kung atong basahon mga igsoon, no? Atong usahon unahon pagbasa, no? Diri sa 28 mga igsoon, no? Atong basahon, og miduol ang usa sa mga eskriba og nakadungog kanila nga naglantugi og sa iyang pagkakita nga maayo ang pagkatubag niya kanila. Siya nangutana kaniya unsa man ang sugo nga una sa tanan. Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini, patalang hugi o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara, no? Ingon dayon sa 30 mga igsoon, ug higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. So mga igsoon, no? Iyang gisgutan diri sa 30 nga higugmaon ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog, no? So naghiskot siya og paghigugma sa Ginoo. Sa 31 ingon niya, ang ikaduha mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, wala na laing sugo nga labi pang dako kanila nini kanila. So imong makita ang mga igsoon, duha ang dimension sa Ginoo, no? Sa mao nga bersikulo, higugmaa ang Dios ug higugmaa ang imong isig katawo. So atong imaginon mga igsoon, no? Kung ato ning tawag aning ato ning hatagag pagtagad, duha lang kabuok ang dimension, paghigugma sa Dios ug paghigugma sa Ginoo. Now atong hatagag pagtagad balik diya sa Exodo 20 versikulo 3, no? Kay naman diha ang sugo sige paghapag-hatag. Atong basahon kinaghiskot man siya og paghigugma sa Dios ug paghigugma sa tao. Atong sutaon kung ang 10 commandments nawala ba, kung kani ang duha gipuli, no? So atong basahon diya sa Exodo 20 versikulo 3 mga igsoon. Kinaghiskot siya og paghigugma sa Dios una, nga ikaduha paghiskot sa isig katawo, no? Subot pasabot sama sa ubang preacher, tungod aning duha nawala na daw ang 10 commandments, no? So atong tukion karon mga igsoon kung tinuod ba ang ilang dimension, no? So atong unahon pagbasa, no? Exodo 20 versikulo 3 ingon pa niya, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Sa ikapat verse 4, alang kanimo dili ka magbuhat og usa kalarawan nga lininok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa itas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Versikulo 7, ikatulo nga sugo, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova sa imong Dios nga pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadtong naggamit sa iyang ngalan sa pasipala. Og ikaupat nga sugo sa versikulo 8, hinamduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Now kani nga mga sugo mga igsoon, no? Gikan sa una nga sugo hangtod sa ikaupat nga sugo,
mauni ang gimension dito sa Mark 12:30 mga igsoon nga higugma ang Dios sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan ug sa tibok mong kusog mga igsoon, no? So imong makita mga igsoon, no, kung unsa gi-emphasize sa Ginoo, no, sa mga eskriba ang sugo mga igsoon, no. Wala lang siguro masabti sa mga uban nga mga preacher kung unsa ang gitumbok aning Marcos 12 versikulo 30, no. Wala lang nila nakuha mga igsoon, no. Atong basahon pag-usab. Marcos 12, no? Marcos 12:30, no. Ang unang nga sugo higugma ang Ginoo sa imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, no. Diri mga igsuon, no, kani nga sugo nga unang mga igsuon, no, mao ni ang 10 commandments gihapon mga igsuon, no. Gitunga lang or gi-short lang mga igsuon, no, gi-direct to the point lang sa Ginoo mga igsuon kung unsa ang sugo, no. Wala lang gi isa-isa, no, kay ingon pa niya higugma ang Ginoo sa tibok mong kalag, no, sa tibok mong salabutan o sa tibok mong kasing-kasing, no. Kung imong tanawon ang napulo ka sugo gikan sa uno hangtod sa ikaupat, nagpasidungog na, no, nga paghigugma sa Dios, no. So sa ato pa ang unang nga sugo mo rin ang paghigugma sa Dios, nga mao na ang unang nga sugo, ikaduha, ikatulo ug ikaupat. Now, ang 31 Marcos 31, ikaduha mao ang higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, no. So sa ato pa naghiskot siya og isig ka tawo paghigugma. Now, atong ibalik gihapon di sa Exodo 20, no, atong tiwason ang napulo ka sugo. Tanawa ha. Ano man naman tong upat, una, ikaduha, ikatulo, ikaupat. So naghiskot to siya sa paghigugma sa Dios. Ang ikalimang nga sugo atong tan-awon, no, kung asa man siya nagtumbok, no, sa atong isig ka tawo ba or dili, nawa ha? Ang ikalimang nga sugo sa Exodo 20 versikulo 12, tahoron mo ang imong amahan, ang imong inahan aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. So sa ato pa nagpasabot, nagtumbok nga higugmaon ang imong amahan o inahan, pasabot imong isig ka tawo ra gyapon. So verse 13, dili ka magpatay, no? So sa ato pa kung higugma ka sa imong isig ka tawo, dili mo siya patyon, dili mo siya pasakitan. Ang 14, dili ka magpanapaw, subot pasabot dili ka mo buhat og ilugon, ano, ang unsa may naa sa imong silingan, no, siya ang asawa, no. Ika-15, dili ka magpangawat, no, kung higugma ka sa imong isig ka tawo, ayaw kawati, no, ayaw buhati og daotan. 16, dili ka magsaksi og bakak-batok sa imong isig ka tawo, no, naghiskot gyapon siya sa imong isig ka tawo, di nimo siya bakakan, no. 17, dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tawo, dili maibog sa asawa sa imong isig ka tawo, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butang nga iya sa imong isig ka tawo. Pasabot kung unsay mga butang nga nasa iya, di ka maibog, no. So ang ikaunom nga sugo, ikalima, ikaunom, ikapito, ikasiyam, ikawalo, mao di ini mga isuon ang gihisgutan dito sa Marcos 12:31, no, nga ingon pa niya diri sa Marcos 12:31, ang ikaduha mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, wala na laing sugo nga labi pang dako nini kanila. Sabot pasabot kaning ikaduhang sugo nga paghigugma sa silingan, mao ni ang 10 commandments gihapon mga igsoon nga nagsugod sa ikalima nga sugo, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikapulo, no. So ato pagitunga mga igsoon sa Ginoo, pag-emphasize sa mao nga mga iskriba mga igsoon nga mao ang sugo, no. So sa ato pa mga igsoon, ang 10 commandments wala nawala, no. In short,
tunga no gi short pag pag-emphasize lang sa eskriba diri sa Marcos 12:31 ug 30 mga igsuon no, nga ang sugo nagpasabot higugmaa ang imong Ginoo sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan, sa tibok mong kusog. Mao day ni ang 10 commandments gihapon nga una nga sugo, ikaduha, ikatulo, ikaupat mga igsuon. So ang 31 nagisgot nga paghigugma sa imong isig katao, mao day gihapon ni ang napulo ka sugo nga nagikan sa ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasyam, ikapulo no, kung imong basahon mga igsoon. So sa ato pa ang 10 commandments mga igsoon, wala ug wala gyud nawala. Subot pasabot nagpabilin ang 10 commandments mga igsoon hangtod karon sa atong kapanahonan no. So wala nawala no, wala lain mag-usab, wala lain mag papas sa sugo gawas sa Dios no. Ngayon gani ato nang mabasa sa mga Catholic book no, sa mga Catholic Bible na ang napulo ka sugo giusab no. So anyway mga igsoon no, kana lang karon nga kahaponon mga igsoon no, may tungod aning Marcos 12:30-31 aduha na kuno ang sugo, ang 10 commandments wala na, pero bakak na mga igsoon kay ang 10 commandments nagpabilin hangtod karon sa atong kapanahonan no. So duhara ang gimension di nga sugo, una paghigugma sa imong Dios, ikada paghigugma sa imong isig katao, pero kana siya mga igsoon ang gi-emphasize ana nga sugo mao ang 10 commandments. Una, kaduha, ikatulo, ikaupat nga sugo mao na gi-mention diha sa Marcos 12:30 nga higugma ang imong Dios, og sa Marcos 12:31 nga higugma ang imong isig katao mao na ang ikaunom, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasyam, ikapulo nga sugo nga gi-emphasize diha mga igsoon. So in short, wala nawala ang 10 commandments nagpabilin hantod karon sa atong kapanahonan. So kana lang hinaot ko nga amoy nasabtan sa mao nga balaan nga kasulatan mahitungod sa sugo, o mayong hapon pag-usab. God bless. Paki-share mga igsoon aron ang uban no may kabalo sa kamatuoran. God bless.